Daghang salamat! Terima kasih. May adlaw Pinoy. Ang atong health guide karon mao ang sakit sa mga taong nagtakiang ang linaktan. Kini mga higala kanunay gyud ni mahitabo sa akong suod nga amigo. Maluoy gyud ko magtan-aw kaniya sa sunod adlaw gikan sa dakong bangaw tungod sa sobrang kinan-anay sa litson, dinuguan ug mga alcoholic drinks o ilimnong makahubog. Wine, beer, scotch, rum, ug uban pa. Sa mga miaging gabi. Ang dakong kumagko sa intil, mihubag. Kining sakita gitawag natong gout. Ang gout, usa kini ka metabolic disorder nga makapasakit kaayo sa tagsa-tagsa nato mga kalutalutahan. Kasagaran gyud nga mataptan ini mao ang kumagko sa atong tiil. Ang mga timailhan ini mao ang kining puwahong hubag, sakit kaayong kumagko sa tiil. Makalit kaayong sakit nga bisan sa gamayng lihok, sakit kaayo. Usahay pagaubanan pagyud sa gamayng hilanat. Panagsarhinon kini. Gituan nga kining sakita kaliwat usab. Kadaghanan ang mag-igop nini mao ang mga lalaki. 9 to 10 times more in men than in women. Usahay usab mataptan og dungan ang tanang luta-luta sa tibuok kalawasan. So unsa man kunoy mga komplikasyones nini. Una gyud ini kini ra gyud ang dakong burot sa kumagko nga maura gyud kagahi sa bato. Gitawag sa doktor og tophi formation. Then ikaduha nga komplikasyones maghimo og kidney stones. Then katulo mag-kidney failure. Kay doon na may stone, natural, ma-infected sa imong kidney, mag-kidney failure gikas kadugayan. Then muminos og mawad ang nag-ihi ang tao. So, unsa man kuno hinungdan ini? Ang gituuhan nga hinungdan mao ang mga deposito sa uric acid crystals sa lutalutahan ug sa mga kaunuran o tissues. Ang crystals mao ang mo-irritate sa luta-luta nga maoy makapasakit o makapahubag. Musakit gyud kaayo kung mutaas ang blood uric acid. Ilabi na kung makakaon kita sa mga pagkaon nga rich in purine content. Sama sa atay o sa ubang internal organ meats. Makita ka na nato sa itong screen. Mga sardines o mga alak nga makahubog. So, unsa may imong buhaton? Konsultahaday na imong doktor. Kung nagsuspitsa ka sa gout, ayaw gidugay-dugay. Adto ang doktor. Then inom og daghang tubig aron dili mapurma ang bato sa kidney kay aron ma-diluted kanang mga uric acid crystal diha. Mulasaw nga dili na mahimong bato. Then katulutumar sa mga painkiller aron sa pag-alim sa sakit. Ani atay maayo nga balita karon sa mga taong nag-anto sa gout o tawagon nato nga mga gout sufferers sa English pa. Adunay sweet ending sa gout sufferers. Matud pa nila. Mao ang puwa nga lingin nga gamayng prutas. Sweet tuod. Kining cherry. Kini karaan na kay kini nga paagi sa mga karaang tao. Ang cherry nagamit kini sa usa ka gout sufferer, usa ka PhD, si Dr. Ludwig Blau. Kaniadto pa sa 1942 kay nakaini. Apan hepatic kini sa among balasahon sa mga medical. Iyan na matikdan nga mawa ang sakit sa iyang gout. Mga duha ka adlaw human gyud. Human gyud nig kaon sa usa ka yahong. Usa ka yahong nga tsire. Na-reported usab kini karong bag-o sa Prevention Magazine nga adunay suwat sa usa ka pasyente sa Nebraska. Nga siya ug ang iyang bana ma-relieve gyud sa sakit sa gout human nilag kaon og tsire. Canned ba o linataba, fresh or frozen nga cherry, okay lang. Bisan gani ang cherry juice o concentrate, makatabang yun. So, unsaon nato karon paglikay ni ining gout? Likay ang mga pagkaon nga makapataas sa imong uric acid. Naa na sa screen. Sama sa atay o mga internal organs ug likay usab
ang sobrang inom sa alak na anak makita sa atong screen busa ayaw na yung inom-inom diha kay wagid kay makuha niya na. Og kanindot sa atong topic karon no. Og karon mga higala adto kita karon sa atong balaanong kasulatan magagikan sa libro ni Juan chapter 20 verse 29 nga nagingon nga unya mingon si Jesus kaniya. Mituo ka ba kay nakakita ikaw kanako? Bulahan ka tumituo bisan wala makakita kanako. Manindot no? Well, din kita ko ito mga higala og kini inyo higala si Dr. Warfi Topas Ingracia maginod og kanunay gumaingon ang lawas ganing mapasagaron mo kita kung sagabal sa pagpalambo sa atong kaugmaon. Maing adlaw sa tanang bisdak sa tibok kalibutan. Apakabar, baik